Okay, good morning, good morning, good morning. Nandito naman ang inyong lingkod, si Pastor Armando S. Montero. Welcome to my page and YouTube channel. O ito na pong ipadayo ng ato ang nabiyaan nga subject under sa main theme, the Gospel of the Kingdom. O kagahapon natong naabot ang final destiny sa moong tulo ka destinasyon ni Galaigsoon. O shout out sa tanan nga mga kaigsunan, Luzon, Visayas and Mindanao. Tanan nga mga kabinanter, pastor, kabinantid pastor and churches. Welcome kamo ug maadlaw atong simbahon ang ato ang Ginoo. Ay mo kalimot nga Domingo ug mga adlaw og niining oras ato nasab nga tagaan og panahon ang pagpadayon sa pagtuki og pagtuon sa pulong sa Ginoo. Tungod kaya kining Covenant Salvation na mo kini ang gisugo sa Ginoo nga ipawali sa iyang iglesia nga diin si Kristo mooy nagtukod niini. Nilabay na 2,000 kapin ka mga katuigan o ang iyang gisugo nga mooy muwali niini mo ang iyang iglesia. Muna mga kaigsunan, swerte kayo ang nawalihan og niapil sa moong padula sa Dios tungod kaya ang final destiny mao ang pagsulod sa bag-ong Jerusalem. So atong reviewon kadali Galaigsoon kung as you can see imuhang makita diri sa moong ilustrasyon nga ang sa sinugdanan sa moong pakigsaad sa Dios gikan man kang Adam, no? Adam munang itawag Adamic Covenant, no? Og sa diin napilyo si Adam og siya usab nag-establishar na usab siya og pakigsaad ngadto kang Noah, no? Munang na po'y Noahic Covenant og pag-abot sa kang Abraham, tawag na pug Abrahamic Covenant og nibuto na pod si Isaac og nahimo pod nga si Jacob una nga shortcut na to sa Israel og nilaghan ang Israel mo nang gitawag Israelites og nagimo na sab siya pakigsaa dinha mostly sa Old Testament kini mga kaigsunan og sa maong pag tukod sa iglesia sa atuang Ginoo nga diin ang last prophet sa Old Testament mao si Malakay ug aduna ni siya gitawag nga 400 silent year. Diin si John the Baptist mao ang katapusan nga propeta taliwala sa ining gitawag nga Old Testament and New Testament. Og yan ang bahin nagsunod si Jesus Christ og nagpakatao siya og wala pa siya gilansang, wala pa siya gipatay na organize na ang ihang iglesia o another na pod nga pakigsaad nga gihimo sa tuang Ginoo which is the New Testament church. Munang gitawag nga bag-ong testamento o bag-ong pakigsaad o yan ang gipalig-on tungod kay yan ang giulaan og dugo o mao na nga continue gihapon ang covenant gikan sa karaan ug hantod sa bag-o. Sanglit adunay mga revision o adunay mga bag-o nga mga terms sa panahon karon sa iyang iglesia. Daghan ka ito atong i-mention 12 kabahin, tawgon templo, house of God, the flock of God, the sheep, the bride, no? O sa ato nga bahin karon nakita mga hintil nga nasakop sa iglesia sa tong Ginoo. Kaya ang iglesia sa tong Ginoo nahimo kining assorted. Adunay mga Hudiyo in the place o aduna po yung mga Gentiles o mga hintil. So mao na nga kita nga mga hintil kung nabautismuhan ta diha kang Kristo, so tawagon na ta nga manunod diha sa panunundon ni Abraham o pwede na ta nga mo claim sa moong inheritance gikan pa sa Old Testament. Muna nga tawgo na po tag spiritual Israel. O
Ang atong final destiny, so inyo na nakita, review man mao ang pagsulod sa bag-ong Jerusalem. So dili gid nimo ikadinay nga naagyoy literal nga Jerusalem nga ipakanaog sa atong Ginoo, o bali mura ni siya cube. Ang gitas-on og ang gilapdon managsama ra. Kung imong basahon ang Revelation 21 verse 1 to 7. Whole chapter. O gatong makita din nga daghang natagak, no, gikan sa itaas nga kining gitawag nga anak sa saad, o mao nang gitawag nga three destiny mga kaigsunan. Kay kining sa yellow nga color tawag na sagsan of promise nga adunay lahi-lahi nga dealing sa Ginoo, pero padayon ang iyahang kining gitawag nga pakigsaad, ug ang mga benefits mga kaigsunan nalangkob ra diha sa Bagong Jerusalem. Diha sa Bagong Jerusalem daghan kay mga privileges o opportunity o privilege nga diin imong maangkon kung qualified ka sa pagsulod dinha. O ang kadtong naanaunta sa tinuod nga iglesia sa itong Ginoo apan nagmasukihon, nakategorize siya sa kanding, so imbis kay son of promise unta siya, nabalik siya sa gitawag nga slave son, no? So mao na ang ikaduha nga destiny, ug ikatulo son of perdition. So wala gid ni kaang tanan didto sa Dios, wa gid ni naghinulsol, o wala gid ni nag turning back, ug nagpadayon gud ni sa iyang Dios, iyang sarili, iyang Dios ang demonyo, iyang Dios kwarta. Una nga namatay siya, og ang iyang final destiny mao ang linaw nga kalayo. O siguro maklaro ninyo dinha sa moong illustration mga kaigsunan, una nga sad kayo ang namembro na sa tinuod nga iglesia sa itong Ginoo, apan wala siya napadayon. Careless siya nga nangalagad og nagdinanghag siya nga daghan nga mapasay sa Biblia, wala niya tun-i, wala niya pamalandungi, ug nagsalig siya sa maong gitawag nga when you are saved, saved forever, you got it all. Tinuod man na igsoon, when it comes of ordinary salvation, dili na gid na mawala sa imo. We have eternal security. Pero ang covenant salvation na passive pa ni mga kaigsunan. Wala eternal security diri sa covenant salvation, tungod kay ang covenant salvation kinahanglan kini i-work out nimo. So dili basta-basta ang naka-work out nini og na-qualified, tungod kay may sama ka sa Dios, no? Adunay pag-ilibit ug adunay mga promotion nga gikan sa kaaway kita, nahimo tang ulipon, hantod nga nahimo tang higala, hantod nahimo tang igsoon ni Kristo, ug hantod nga gitawag ta nga hari, ug mahimo tang Dios nga gamay nga diin iya lang nanggitanyag sa tinuod niya nga iglesia. Unta sa inyohang pagpamalandong karon kay na naman tas tumoy-tumoy sa atong mga pagtuon, so inyong tang mabalansi ug inyong mahuna-hunaan nga ang Missionary Baptist daghan na pud ning mga faction, apan matrace up na to tungod sa atong kahitik sa panahon karon, dili na lisod sa pag-trace o pag-trace back sa maong kasaysayan, tungod kay pwede nato nga masilip o unsay nahitabo kaniadto sa 1st century, 2nd century ug hantod karon sa 20th century. So ang tinuod higala igsoon, mulutaw gyud na, no? The truth shall prevail. Di gini pwede siya kumkumon, dili gini pwede siya nga taguan, kay ang kamaturan mulutaw gayod. Naana na sa imuha kung magpatanga-tanga ka, naana sa imuha kung kumpiyansa ka. So sa diha pa ko sa kaning gitawag traditional Missionary Baptist nga two destiny lang ang naa sa utok nako. Daghang mga pasay sa Biblia nga wala na harmony, ug uhaw kayo ko sa tubag sa akong mga pangutana usab nga diin ila lang ihang ug ila lang kanang save by the bill
tungod kay wala nay oras og nagpabilin nga pasol sa akong utok, no. Kanang gitawag nga ato na ning mapanandungan karon ang John 15 nga mga sanga nga naputol. Unsa to kining gitawag nga sitwasyon sa maong sanga nga diin na nahimo man siyang kabahin sa punuan nga ang true vine mao man si Jesus Christ. Unya naputol siya, no. So sumala sa mga usas o sa mga traditional Missionary Baptist, professing Christian daw to, no. O katong naputol impierno gyud daw kuno to, no. So dili katanggap-tanggap nga mga rason higala igsoon tungod kay konflikto sa mong eternal security nga nagbilib man ta nga adunay eternal security unya maimpierno pa di ay na missing link higala igsoon. Although nga naputol siya sa maong mga privilege sa gingharian. So diha sa kabinan klaro kaayo ang pag-explain sa mga sanga nga naputol. Kadtong mga membro sa tinuod nga iglesia nga nasyat upan sama atong buang-buang nga mga birhen nga ulay nga na abtan nga wala sila nagprepare, nasyat upan sila, nasirad-an sila og naghangyo sila nga moapil sa kalsal o wala gyud ablihi sa ato ang hari nga mao si Ginoong Jesucristo ug wala gyud sila nakaapil sa kasal. Og sa maong pag-cut off dili na gyud mabalik pa pag-usab, no. Og na-cut off siya sa mga privileges sa gingharian. Kung mabasa ka sa 1 Corinthians chapter 3 nga aduna dinhay nakapasar nga nakadawat og ganti og kadtong wala nakapasar nga gikategorya o gikasama sa uhot dagami o tuod o nasunog ang ihang mga goodies o kadtong napildi muna mga kaigsunan nga mga loss, no. Loss pildi siya. Unsa nga klase nga pagkapildi? Lost the privileges to enter the kingdom. So hastang ninduta og happy kay ko higala igsoon sa oras nga ako kini nga nabati diha lamang sa kabinan. Ug ang ubana kong mga libro nga traditional kayo, To Destiny ang approach, wala na nako basaha. Ipanghulaman wa na nako kuhaa. Og naapay mga libro dinhi nga iagok pa na lang kay dili nako ganahan mo basa tungod kay ang kining gitawag nga pag-abot na sa paghari dili na maka-explain pag-ayo, no. So dili mo na magpag-ignorante kay ignorance of the Lord excuses no one's. So ipawali o giwali na ni, no, o gi-share na ni sa tinuod nga Missionary Baptist hinaot nga inyo kining tagdon og inyo kining pamatiyon og tun-an. Although nga dili mo ganahan sa nagwali tungod kay giisyuhan ko og unsa lang nina apan lantawa ang balaang kasulatan higala igsoon kung to destiny bagyod, no. Pero kung nituo ka nga aduna gyud tulo ka destinasyon nga diin nag-existan ini nga kalibutan karon, so mamalandong ka og pahimosli ang dakong kahigayunan samtang buhi pa ta. Habang may buhay may pag-asa, sumala sa Ecclesiastes. O biya na sa maong kanang gitawag nga to destiny tungod kay dili maharmoni ang mga pasay sa Biblia, no. Og makahuna-huna ka nga ang Bible disharmony. Unya bisag Pentecostal ang imuhang maatubang laana, no. Tuok ka na tungod kay daghang pasay sa Biblia nga paningkamutan, magtanom, magpadayon hangtod sa katapusan mamaluwas. Unya makabasa na po ka ang bautismo makaluwas. Unya makabasa na po ka dinha ang gitawag nga work out your own salvation. So di ba konflikto kayo sa viewpoint sa Missionary Baptist, especially sa mga usas nagtuo nga eternal security
niya ani daghang pasahe sa Biblia tungod kay ang gitawag nga covenant salvation 90% imong mabasa diha sa Biblia. 10% lang ang naghisgot sa ordinary salvation nga nang gitawag nga save from hell. Galaigsoon, wala naman ko igong oras atong lakbitan makadali o muisdog tagamay sa maong pamalandong nato tungod kay taas-taas ng akong pag-review. So atong ipadayon sa unahan og mao na ni ang final destiny sa three destiny, Son of Promise, New Jerusalem ang final destiny, slave son, dili siya maimperno pero ang iyang final destiny na sa New Earth. Samantala ang Son of Perdition, anak sa pagkawala, ang iyang final destiny ang Lake of Fire. Og balik ta sa special people mga kaigsunan kay nindot kayo ni bilang anak, no? Siya usa ka manununod sa kinabuhi nga dili matino ang gidugayon, no? So kanang word nga son og atong mabasa na sa Mateo 19:28 matud pa rin og kanila si Jesus mingon sa pagkatinuod nagaingon ako kaninyo nga kamo nga nagsunod kanako sa panahon sa pagkahimugso pag-usab sa diha nga ang anak sa tao magalingkod na sa trono sa iyang himaya, kamo usab magalingkod sa napulog duha ka mga trono og inyong pagahukman ang mga napulog duha ka mga banay sa Israel. So asa man ni gi-address higala igsoon iba diha sa iglesia sa tuang Ginoo. Grabe ang mga privilege kung ikaw na isakop sa tinuod nga iglesia bisan tuod nga i-scrutinize pag-ayo ang imong dignidad, no, gi-assassin, character assassin pa ka, pero dili na to na i-matter higala igsoon tungod kay dili basta-basta ang bugti o ganti nga giandam sa atong Ginoo. O kini naghisgot kini sa iglesia nga diin na nag-take to rest siya, no, nisugal siya o ang kapalit niini mo ni ang gisulti sa ato ang Ginoo. O ang matag usangan nagbiyag mga balay o mga igsoong lalaki o mga igsoong babayi o amahan o inahan o asawa o mga anak o kayutaan tungod sa akong ngalan magadawat og usa ka gatos kapilo o magapanunod sa kinabuhi nga dili matino ang gidugayon. So dinhi mga kaigsunan nga sa English ni ang makapanunod to inherit makapanunod. So pangutana kanang panulundon higala igsoon imo da ba nang nadawat? So in the future pa na, no? So mao ni ang kinabuhi, no? Eternal life nga in the future position. So sa kabinan nagtuo mi nga duha ka klase nga kinabuhi nga walay katapusan. Naana sa sunod nato nga subject ato nang higisgutan duha ka klase nga kaluwasan ug duha pod ka klase nga kinabuhi nga walay katapusan. Naay madawat katong ordinary salvation, so eternal life gyapon lang madawat after conversion o after kanang convert niya nga diin gikan siya sa kaaway og nahimo siyang ulipon nya wa man siya niisdog o igo raman siya nito nga adunay Dios. So mao ra na ihang maabil nga dili siya maimperno. Pero kining gitawag nga eternal life nga panulundon umaabot, so dili siya makaabil niini tungod kay wala siya ni dagan sa lumbag Kristiyanon o wala siya nangita sa maong gingharian, seek first the kingdoman, kontento na siya sa iyang sitwasyon, mga kaigsunan. Ang pangasaw unon o ang pagkaasawa sa Ginoo.
So niya na pod, no, kini nga gitawag nga pagka pangasaunon. Sige tag makabasa nga ang iglesia sa ato ang Ginoo diya sa Episo mao'y pangasaunon sa ato ang Ginoo. O kanang gitawag nga born again. So daghan pong dili ka explain sa mga usas o missionary baptist sa born again ay ang Pentecostal wala man sila metaphor, no? So kining metaphor wala pud ni kaayo na explain sa Bible school namo sa una nga gikaisip nga anak o kanang gikaisip nga asawa. So mao nang gitawag nga metaphor. Kung imong mabasa diha sa Romans 4:17 na ay metaphor sa Bible nga gikaisip ka nga nakasal o gikaisip ka nga anak. So gikaisip pa lang. So anhara ang faktual o realidad sa pagbalik sa ato ang Ginoo. So kalaigsoon na diri lang sa takutob sa kining gitawag nga pangasaunon, no? So ato ning humanon, ato na natukti ganiha ang pagkaanak. So ganiha grabe ang kanang gitawag nga madawat sa usa ka anak. Bilang anak aduna say mapanunod sa gingharian. So kini na pong gitawag nga a very close relationship tungod kay husband and wife ang hisgutan dinhi. Si Kristo maoy husband ug ang wife ang ihang iglesia. So mao ni ang giingon dinhi sa balaang kasulatan, isip asawa ni Kristo kita nahimong iyahang luwason. Sumala sa Episo 5:23. Unya kini nga moong kaluwasan, hapit na nato madawat. Yes, no? Inigbalik sa atong Ginoo, bahinon lang niya ang luwas, ang matinumanon diya sa tuo. Unya ningon ang atong Ginoo, panundan ninyo ang gingharian. Unya iya dayeng ipresentar sa iyang amahan nga mao kini ang nakadaog sa daghan kaayo nga mga examination, mga pagsulay, og mao kini ang akong iglesia. Ipresentar ni Kristo siyang amahan og niya na nga bahin ni kalaigsoon umaabot pa na, no? Nga diin gikaisip nga asawa ni Kristo. So daan ang gisulti dinhi sa Roma 13:11 nga kini nga maong nga kaluwasan hapit na nato kini madawat, no? I-analyze nimo ang Romans 13:11, no? Lahi diha ang pagtuo sa bag-o pang nakabig og kini nga maong pagtuo nga diin mahimo ka unya nga maluwas diya sa mga ordinaryo nga kategorya og imong ma-enjoy ang mao nga very special nga gitawag nga state of being diha sa tilan o tubangan ni Kristo. Dili basta-basta higalaigsoon kay very close relationship. So ay mugto ni ana nga never mind the church, never mind the group or religion. Ay mugto ana higalaigsoon. The important daw kuno ang relasyon sa Ginoo. So paano man ka maka-establishar og close relationship sa Dios kung imong gi-ignore ang iglesia sa ato ang Ginoo, imong gi-reject ang mga manifold wisdom nga gibilin sa ni Kristo diya sa iyang iglesia. Wala ka nangalagad sa insakto nga iglesia, unya abi nimo mauna na nga grupo, abi nimo tanang grupo pakaslan, abi nimo adunay grupo nga tanang grupo pakaslan unya qualified ka, appeal ka, pilingon ka ang tinuod higala igsoon ang sugo sa Ginoo, seek ye first the kingdom of God. Pangitaa kay aduna gyoy tinuod nga iglesia nga diin nga maoy nagpadula dinha. Dunay tinuod nga iglesia nga si Kristo ang founder. So kung tinukod nagtao ang imuhang grupong ipasakupan, so kawang Marcos City kawang lamang ang imong pagsimba kanako sanglit ang mga pagtulunan kalagdaan nga ayas tao.
Now, sa mga missionary Baptist pod, nabahay na pod ni, doon na po mga natakdan sa mga Pentecostalism nga mga missionary Baptist, o doon na po missionary Baptist, karatula lang ang gidala, pero ang doktrina, universal na kayo. So, mao na problema higala igsoon. So, kandidato na sa pagbalik sa Ginoo nga i-ignore sa Ginoo. Kandidato na nga maset upan sa wedding sa ato ang Ginoo. Kandidato na nga makat upan sa mga privileges sa gingharian. So karon pa lang mamalandong ta higala igsoon. Sa Pentecostal pakugikan, halos dili ko kadawat sa maong eternal security sa kining missionary Baptist, kay naay usahay nga mahimong make a license among eternal security. Sige kag kasala, way problema kay eternal security man. So pero takabalo sa akong pagtuon sa Bible School, dili day pwede nga magsige na lang kag pakasala, kitong kay grasya na. Matod pa sa Roma kana dili mahimo. So doon nagay faithfulness higala igsoon. Adunay pagtinarong, adunay pag-usab, adunay pagsunod sa kabubuton sa Dios, ug adunay antos tungod kay Kristo Jesus, tungod kay pag-iskot kita og faithfulness, daghan kayo tagit bantayan nga mga reglamento o balaod diya sa iglesia sa ato ang Ginoo. Pero ang sukli na nahigala igsoon, mao ang gingharian sa ato ang Ginoo, ug may sama ka kang Kristo. So dire lang sa una, siguro apit na ni sunod na tong session, mahuman na kini nga mao nga subject higala igsoon. O ginaot nga humanon ninyo pag subay ni maong pagtuon nato, o ayaw mo kalimot sa subscribe, pag-like, pag-share adto sa uban natong mga kaigsuonan, o ang Dios manalangin sa atong nahunag kasing-kasing, o God bless your heart. Bye-bye.